Oh. Tudlo ako ani pa bi. So, ang subject? English Japon. English? Ah. Sayo na na. Ang tanan niya, unsa man? Unsa ang English sa gwapa pero pobre pa? Gwapa pero pobre. Ah. Beauty poor. Pagtarong pa ba? Gani, unsa English sa gwapa? Beauty. Ang pobre man siya, poor. Beauty poor. Bantay ka lang ha. Lagi, beauty poor. Kani, kaning maot nga pobre. Oh, pobre. Poor. Ah, poor yagaba. Ang Killing spree! Ah. Tinuod dito. Klaro mo bata. Ito ka. Kita ka ito eh. Way klaro pa pa nga, gapatudlo ta na. Tinuod mo good.